Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Kia, 19 anyos. May ka-live-in nga itago lang nato sa pangan nga Leo. Taga Barili, Sibumi. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mental health or anxiety. Nagpa-doktor nako. Normal raman ko nako. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Leo, tapang kita kinasap ko. Ha? Maglisod na sa ko ginawa. Usa? Marag, ang gahing ako kalawasan. Maminod ang tipo ko kawas. Stilan mo eh. Nagstress na sab siguro ka dinis bay. Tabang ako, Leo. Kay sakit akong kutok-kutok, buko-buko. Masakit ti buok lawas na. O sa man, dano ka ospital? Ayaw lang. Ito lang ko silang mama. Kay mahadlo kong mamatay din, he. Usa? Unya, kumusta naman ka? Napisilta naman ka? Nahilot naman ti ka? Darang-arang naman, ma. Pero maluya lagi gyud ko man ko og atake. Unsa man day ang imong gibati, Kiya? Ba't ang maoy? Basta kay feeling na ako, murag pa doong na ko mamatay. Unsa? Uy, simba ko ka diha. Ay, bako gustong mamatay, ma. Uy, sapa, ano, sapa. Dili ka pa mamatay. Magpatambal tanak. Asa man? Uy, nisakang imong kabuhi, day. O na, wa mahiro na imong kabuhi. Tuling kay kayo na. Unsa? Nya, kumusta naman ang imong pamati? Okay naman, ma. Ay, maayo hinuon, Kiya. Menta ko din ako atakyon at akong gibati, ma, uy. Kibasig mamatay ako. Unsa? Unsa man ka, uy? Ay, lagi pagsigigisgot, ana. Kadili na makatabang nimo. Kontrola ka ng imong huna-huna, nga dili magsigig huna-huna og negatibo. Kay maunay nakaingon sa imong gibati, Kiya. Ma? Recorded by X Thunder Gaming. Kung natakihon na gani ko sa maong feeling, dili na ko mahimuntang. Ngilad nang masod sa kong huna-huna. Ngamura na ko og mamatay. Kay maglisod man sab ko og kinhawa.
Murag mangkahi ang tibok na akong kalawasan, maminhod, magsakit ang akong kuto-kuto ug buko-buko. Gidaan ako sa akong mama og mananambal. Nagsige na ko og tumar og mga herbal. Apan, naagyot gihapon ang akong gipati. Mutukar lang gihapon. Unya, Leo na sa mga akong gipati. Ay, usa mo kita na imong gibati, uy. Kita, wadyo ko sabot na kiya, nga murag, wa magyug ka maayo. Mga ako kay maglisod kog ginawa kay magkusog king kulba sa kuntugan. Marag mabuto sa kakusog. Sakit akong kuto-kuto og tiyan. Dapat. Dadon natin ka sa ospital, uy. Yung mga ulit na lang kata kay marami nunog. May samot akong gipati din eh. Unsa? Mahadlok ko aning ospital. Basin niyang mamatay ko din he. Ha? Daghan nang mamatay din he, di ba? Mang mahadlok ko nga usakos mamatay aning ospital ayo. Mang mamauli na lang tana ba? Di pa tamahin mong mamauli. Ah, Iwa pa may gatag nga resulta ang doktor ang imong gibati. ato ang doktor, apura ha. Aron makapauli na ta. Okay raman ang oxygen sa pasyente. Ha? Unya, nalagi ko'y kipati, Dok. Sama-sama magsakit ang akong tiyan o kuto-kuto. Tungod ka na sa imong acid reflux. Huwag ka nang bation mo nga magsigi kag kabalaka. Anxiety ka na. Ha? May anxiety. May anxiety na ko? Oh, nauli na ta din sa ato, ha? Timan ito mga gisultis doktor nimo. Ug kuno sa tong mga angay nimong buhaton ug likayan. Mamatay naman siguro ko ani Leo. Sa kaanak kiya. Abi ko ba og kasabot ka sa gisultis doktor? Nga ikaw rin ba ka-control anang imong sakit sa imong kagalingon? Di manggod na ako malikayan ng akong mation, good. Sabta ko ba? Di na ako makontrol ang akong kaugalingon. Kiya. Hangtod karon, niya paghihapon ang akong gibati. Ug naikog na kay ko sa akong ka-live-in ug sa akong mama ug papa. Nga mao'y magsigi og dana ko sa ospital, matagi kayon nga atakihon ko ug maglisod ko sa pagginhawa. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, unsa man gyud ning akong gibati? Nga kun atakihon ako, manggahi man ang tibuok na akong kalawasan, maminhod, ug maglisod ko sa pagginhawa, ug mahadlok kong mamatay. Mao ba na gitawag nila og anxiety? Ikaduhang pangutana, magsakit sa pang akong kuto-kuto ug buko-buko. Matod sa doktor, acid reflux ra ko no. Ug matod sa mananambal, nisakapod ko nung akong kabuhi. Unsa man gyud tinuod? Ikatulong pangutana, permi na kong mada sa ospital kung maglisod na ko sa pagkinhawa. Pero inig-abot na ko sa ospital, okay raman ko nung akong oxygen. Naunsa man gyud di ay ko. Ikaw pa to katapusan. Permi lang gyud nga bati ang akong huna-huna. Permi kong maghuna-huna nga mamatay na ko. Delikado ba ning akong gipati? May chance pa ba nga maulian pa ko? Unsay akong buhaton? Palihog, tabangyo ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Kiya. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rini Obra magiguban kaninyo karong adlaw.
Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related ng mga problema. Kayo sa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Klase-klase pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong mga kutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga a generous act no matter how small becomes a light in someone's darkness. Wow, according to Father Aloy, no? Generous lang yun ta. Kutubra po sa itong kaya. Di kay sobra na po ito ka-generous niya. Wala po naibilin para sa ato. You cannot give anything which you don't have. Kaya magong piso para sa uban, wala ka naibili. Pero nga to sa uban, dako na nagbili. Kanang 1,000 para sa uban, iti para sa sweater. Pero sa uban, usan na nakasakong bugas nga 25 kilos. Kanang milyon, bilyon, manta ka kita kung sa itsura, ani. Para sa uban, kanang 1 billion, sincere na. Pero kitang mata ka kita, ana, orang damgo lang na nato. Mauna, no? So, depende lagi po na sa ang butonis ko no muso, depende ko sa kagamay o kadako sa kanang uhalis. Alright? So, ang atong magtatampo kanang lawas si Kia, 19 years old, taga Barili, Cebu. Okay, kuyawan ko siya, mag-anxiety ko na siya. Musta naman dahil mga paras family niya? Si Felix, Felix Real. Musta naman ka na, Felix? Ko yung mga kaila diya sa Barili, no? Muhin na sila kunog mga kanding, mga pabo, okay ram nang mamuhi kag kanding, or okay ram mamuhi kag manok, o tsagway mamuhi, di na tayo ihawon, pero ayaw lang pong kawata ang manok sa yung silingan, or bida, kusogay mo kaog manok, pero manok sa silingan. Musulte lang yung kunani, ha? Naagay mga tao, gani mo kasaligan. Bisa kung saon ni mo ayo-ayo, smile, tukbon yung ka. Regards na mga kantawan, City of Naga, Cebu. Hinaot nga, na ay mga sanitary permit ng atong pagbuhi-buhi niya, ha? Kay, dili maayo sa atong panglawas. Barangay Captain Chris Ababa, ha? Regards din ni mo niya, Kap, ug ni Victor. Unang pangutana, unsa man gyud ning akong gibati nga kung atakihon ako manggahi man ang gibuok na kong kalawasan manminhod o maglisod kong paginhawa o mahadlok kong mamatay. Mao ba ning gitawag og anxiety? Yes, anxiety is naagri natong tanan way makapanghambog nga wa say anxiety. Itang tanan ay anxiety. Usapan na to likay-likay. Pero depende na og how we dance with the music. Matay mga anti-anxiety medications. Almost every day ko nag-resitag anti-anxiety medications. Pinaka-common ako, di lang ko ma-mention og nga na brand name. Alprazolam. Perme ko na. Clonazepam. So, perme na maka-relieve na sa imong og ayaw pagtuo nga overnight ma-relieve ka. It will take time. Avoid the situation nga maka-stress. Kaduhang pangutana, magsakit sab ang akong kuto-kuto ug buko-buko. Matod sa doktor, acid reflux ko no. Ug matod sa mananambal, saka kuno ang akong kabuhi. Unsa man gyud ang tinuod? Ako medical doctor man ako. So ari ko motuo sa doktor, no? Acid reflux or GERD, no? Ano siya ay mga tambal. Pwede na to katagag antacid like may mga antacid nga Crimelis, Crimalin o mga proton pump inhibitor like sa may omeprazole, mo na among ipanghatag. So kung naa kaniya ni inom og tambal, kay naanoy tambal, ha. Katulong pangutana, perme na kong madala sa ospital kung maglisod na ko paginawa. Pero ingon ining abot na ako sa ospital, okay naman kuno ang akong oxygen. Naon sa good kahaday ko, nag-anxiety ka, no? Nag-anxiety. So na nga multiple psychosomatic signs and symptoms. Kanto sa mga tao nga ninibilap og anxiety, sakit diri, lisod mga ginawa, tukuto, sakit, punga, na bata, kung kuhaan kang laboratory exam, there is nothing wrong with you physically. Normal tanan ng laboratory. Kung anong daghaman kang pamati, tugod kay psychological ang imong problema. Ikaw pato katapos ang pungutan. Perme gyud kong bati aning hunahuna. Perme kong maghunahuna, mamatay na ko. Delikado ba ning akong gibati? May chance pa kung maulian o sa ang buhaton. Guwan siya sa psychiatrist, no? Na matambagan ka, matagang ka anti-anxiety medication.
mamatay man gyud ang tanan, wa may di mamatay na to. So pero kung mahimo lang magmatay ta with dignity. Mamatay man tan tayo, uy, basig mamatay ko, kita tanan. Di lang ta magdungan. Mo ta magampo kung matay tagdali kung mahimo pa moabot tag 1,000 years, mo Dracula. Mo kaon tag sakto, mo mga tambal kung masakit kay di taganang mamatay tagdali. Pero as to the question nga mamatay ba ta? Mamatay ta bisag unsa pa kadato nimo. So go and see a psychiatrist para masulistahan kag anti-anxiety medication. Kaning acid reflux nimo, tuhoy lang to imong doktor. Labi na ko ng imong doktor gastroenterologist nga gikuan ka, gi endoscopy. Ay nakita ditong whatever gas-gas, tuhoy na lang to siya. Okay, so now takasabot ka sa akong gi-speaker nimo Kia. Indot ba kay kagngan kay onay kong auto sa una, ako nang gitrade in. So ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa, kini akong suliran. Ako si Dr. Rino Obra with Atty. Elaine Batan. Salamat kayo. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!